Shoutout sa ko mga homie diya bay, ug sa ko mga day ones diya. Tuwa ni bay. Yeah. Nagsugutanan sa pangandoy dili kumuod ang balag bati ug kakapoy magpabilin ko nga pusgan bisag dagan nagnaagian magpabilin ko nga piskay bisag dagan nang wala ni angay bisag dagan nang wala ni bilib hala padayon lang gihapon de sa pagsuwak ay pagsangsiyang ug oras bahalag pagsiyang sayang kadiha ug papil kaya nako ni bailin niya sa mga taong na ay pagsalig sa kaugalingon ay pagpataas kung wala pa ka sa taas. Kini nga plano wabi kasiguraduhan pero sadig lang gihapon da sa imong gipangtun-an ayaw kalimot ning ibalik sa ubos bisag mentira kaga pa ubos pangandoy nako ni pwedeng kapuyon pero dili pwedeng mo undang salamat sa mga taong ni suporta bisag dagan nang ni apart permanente ning tinud-anay bisag dagan nang wala ni angay Tinud-anay bisag dagan nang wala ni angay ayaw paminagon silang isulti padayon lang gihapon da bisag dagan og insulto dagan mga way ayo pero nagpabilin nga maayo ay pagpapiling hari kay di ka hari trabahan ratatanan sa Ginoo bisag lisod ang kaagi gapangitag pamaagi lisod ang dalan si kagi isigi pasagdihi ang mga babaga lugar balabag gabanti bisag apiki sa likim ko kulay kay korang gagunit sa likim ko kulay kay korang gagunit kasiguraduhan pero sadig lang gihapon da sa imong gipungtun-an ayaw kalimot ling ibalik sa ubos bisag mentira kaga pa ubos pangandoy nako ni pwedeng kapuyon pero dili pwedeng mo undang salamat sa mga taong ni suporta bisag dagan nang ni apart permanente ni tinud-anay bisag dagan nang wala ni angay